Unom ang nasikop, human mapuhag ang giingong drug den atol sa bypass operation nga gipahigayon sa PDEA Mandawi City Team uban sa Mandawi City Police Station 2 ug sa Regional Intelligence Unit 7 sa Sitio Nanwanaw, Barangay Subang Dako, Dakbayan sa Mandawi, Martes kagahapon sa hapon. Gihulagway sa PDEA 7 nga ang Barangay Subang Dako usa ka drug-cleared barangay. Nasikop atol sa joint bypass operation ang manag live-in partner ug ang ilang kauban nga si alias Demeri, 21 anyos, ug laing upat ka mga bisita sa drug den nga sila si alias Noel, 33 anyos, alias Lino, 49 anyos, alias Aldren, 30 anyos ug alias Jerry, 40 anyos. Nasakmit ang 17 ka mga gagmayng mga pakete nga gidudahang shabu nga mitimbang og 11 gramos ug adunay market value nga 74,800 pesos, mga bypass money ug gituhuang halin ug uban pang mga drug paraphernalia. Kung mapamatud-an nga drug den operator, pahamtangan sila og maximum penalty sa pagkabilanggo sa tibuok kinabuhi ug multa gikan sa 500,000 pesos ngadto na sa 10 milyones pesos. Samtang mga drug den visitor, mabilanggo sulod sa 12 ngadto sa 20 ka tuig ug multa gikan sa 100,000 pesos ngadto na sa 500,000 pesos. Ang pagpahigayon sa kutay nga mga anti-illegal drug operations kabahin sa kalihukan sa mga drug-cleared barangay ubos usab sa ilang barangay drug cleaning program.